May gapon kayong tinaman sa katuyuan sa atong Santo Papa Francisco sa ato Arsobispo sa Espalma, sa atong Timo Pastor, sa atong Mas Presider, ug sa atong tatatagsa ka makatuyuan ato sa wilakip sa atong mga pagampo, nini mga musunod nga mga katuyuan. Thanksgiving Mass for God's mercy, love, and providence. Petition Mass for forbearance to daily trials and tribulations. For the soul of Rebecca Remedios Tisorio, dancing in third day Novena Mass. Of Maria Victoria Jaime Model, and also spiritually offered by Red, Real, and Francine. Thanksgiving Mass to Mama Mary Santo Niño for Florito Kumahig. Kay ni Mama Mary healed Florito for recovery in Jesus' name, offered by Lindy Kumahig. For the soul of Iona Arago, offered by Arago family. Thanksgiving Mass, all the blessings received. Petition Mass for the good health, protection, and family and loved ones. For the soul of Yolanda Veloso, Jaime Veloso, Roman Baugbog, Aurora Villena, Fer Luna, Lydia Aquino, Danilo Villena, and also spread offered by Grace Veloso and family. For the souls of Leona Arago, offered by Arago family. For the souls of Benjamin Mejorada, offered by Mejorada family. For the souls of Maria Alvarado Cruz, offered by Mr. and Mrs. Milagros Tabra. Petition Mass for safe pregnancy of Cindy through the intercession of Saint Joseph, Saint Anne, Saint Joaquin, and Mama Mary, offered by Cindy. Mass for the soul of Lito Arcila, for the soul of Crisanto Aligado Sr., Carolina Camilo Romeo Aligado, Crisanto Aligado Jr., Maripi Carlo Nino, Serge Chris Aligado, Crisanto Aligado III, and Placido Ana Angela Saison. Thanksgiving Mass for the Father, Son, Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit, Father Mary, Joseph, Saint John 23rd, Saint John Paul II, San Salvador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, and saints and martyrs. Petition Mass for the healing family tree, conversion, deliverance, guidance, protection, enlightenment of Adreno family, Avendan family, Risari family, Olimba family, Nardo family, for the unity of Prax, MME, IFOG, BNPO, electors and cantors, all who serve in the church, priests, and lady world peace, salvation of all mankind, healing the sick and the dying. For us of Mama Glena Roberto, Melded, Francisco, Gabino, Manuel, Alejandro, Caetano, Federica, Nilda, Barry, Lili, Antonio Tega, Susan, Gaga, Dandan, Melchor, Lito, Rene, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Roseni, Rodcedo, Apin, Tony Clint, Rudy Abilina, Abrilita, Derling, Suset, Annie, Welyong, Waning, Terso, Benita, Bibelin, Orlando, Isaac, Karing, Mingasita, Nini, Pina, Junior, Avon, Betty, Eden, Baby, Milagros, Mario, Kate, Lorna, Koki, Mingoy, Tara, Ernesto, Ernie, Tawai, Tuding, Igay, Freddy, Linit, Danilo, Rosette, Marvis, Mayet, Alfredo, Senior, Colot, Chandler, Dulce, Dodi, Nang Paning, Rita, Arnel, Francis, Thomas, Rosario, Belinda, Rona, Rupina, Crispin, Caridad, Winnie, Alex, Teroy, Luz, Manik, Luz, Ramon, Cardina Vidal, Father Jolofs, Father Neil, Father Jim, Monsignor Fred, Monsignor Puno, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Dilmar, Considay, Capitan Ronnie, Robert, at Robert Moore at Baby Star Bibi, Art Neni. The third, fourth generations tanang kanang sugalatoyo, tanang taga Sitio Sintra, Binyana ni Panon Kalibutan, ng sakop sa community and church servers, offered by Ern and family. Thanksgiving Mass, successful operation of Jaime and career success, enlightenment, conversion of Jaime, JD Angelia, healing and deliverance from sickness, especially cancer, and reparation to break the bondage of patterns of negative traits and hurts and traumas,
reparation for the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus, reparation for the personal sins, continuous sin and successful chemotherapy of Jaime, Purso, Rhoda Villaflor, Loida Monti, Gloria Villaflor, Cinto Villaflor Sr., Loretta Lau, Ruben Lau, Luisa Lau, Carilla Lau, Matia Lau, offered by Lau Villaflor family. For completing, Maria Rebecca Chu, Father Eric, Sister Bong, Sister Pasita, offered by Mr. and Mrs. Chu. Thanksgiving must God the Father, the Holy Spirit, Secretary of Jesus, Mount Mary, St. Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, all the saints and angels in heaven, pasalamat successful and perseverance of Brave Carlyle Payusan in his spiritual studies, for graduating cum laude in B.S. Philosophy, for Sol Praxis Antonio, Romeo Primitiva Marilo Rocky Marinel Jose Juan Maria Teresa, offered by Sarah Payusan, petition for the change of behavior, peace, and harmony of relationship with my husband, for a given determination for ranking preparation and plan, and for Pastor Alsun, for Solo Romeo, Hermenilda Ismael Andresa, Sigonda Susima Fernando Isabel, Marshall, Suico Senior, Benigno Tatay Sano, Sara, Samuel Petra, Alan Opol, Belobrigas, Fontanar family. For the Station Malina Using, Malina Felisa Ompo, Filomena Balini, Fortunato Balini, Rosa Malina, Norma Monticalvo, Leo Monticalvo, Ida Atis, also born children and souls, Spirit, offered by Josephine Malinaw. For the good health, safety, protection, courage, needed to all frontliners, petition for the good health, guidance, light, and peace, financial stability, success in business, success in school, successful job application, success operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel, protection against COVID-19, healing of family offered by Norita Kwan family, Melita Carpila, Marilyn Rose Jeffrey. Thanksgiving Mass of the grace received in honor of Angel Michael, Gabriel, Raphael, St. Joseph, Mother of Perpetual Help, Señor Santo Niño, St. Joseph, San Luis, San Antonio de Padua, Santo Pio Trisina, Holy Trinity Burns, Guadalupe, Our Lady Mount Carmel, Saint Philomena, Saint Lucia, Our Lady Immaculate Conception, Our Lady Miraculous Meda, Saint Therese, and all the saints, offer Belita Casas family, Clarita Panisan, Marilyn Rose Jeffrey. For the souls who completely of Lot, from stage 3 cancer, completely of Mary Panganiban, COVID, strokes, diabetes, for immediate release of all collectible checks, to Chris Mark General Merchandise, for enlightened conversion of Diaz, Robita, Hussein, Marcel, Nino, Jerome, Maribe, offered by MH and GM. For healing conversion of Carlos Maria, Carmen, Carlos Adrian, Laura, Jose, Antonio, Ruth, Andres, Diego, Alejandro, Margarita, Natalia, Isabel, Fernando, Alvaro, Fernanda, Adriana, Mauricio, Emiliano, Claudia, Julian, Andres, Carlos, Dolores, Luis, Manuel, Barbara, Carmen, Maria Luis, Rene, Rocio, Cami, Maria Isabel, Maribel, Maria, Jose, Ana, Amaya, Mariel, Alvaro, Fernanda, Monica, Santiago, Lolina, Alejandra, offered by Jenny. For the soul of Felix, Norma, Gansho, Kwan, Guan, Javita, Sai, Marcelino, Cornelio, Rebecca, Luella, Axel, Hansel, Ana, Harry, Rosing, Soising, Jesse, Steven, Federico Gatico Sr., Federico Gatico Jr., Maria Sansa Andres, Mandinga, Florentino, Catalina, Milagros, Romulo, Antonio, Amad, Sergio, Ahong, Felipe, Pio, Yanila, Manuel, Winifreda, Nestor, Mateo, Instituto, Rodolfo, Virgil, Teresita, Jack, Alfredo, Aida, Randolph, Bernardo, Fernando, William, Jaime, Rodito, Apollo, Tico, Norma, Desi, Carmen, Pauline, Nelson, Pasia, Ben, Ansing, Severino, Fanny, Richard, Rosario, Aurelio, Dudong, Celso, Claire, Lodi, Josefina, Florencio, Romana, Teotimo, Ivan, Mario, Pansing, Rosita, Ignacio, Christopher, Yul,
Denise, Helen, Ashley, Larry, Jefferson, Edwin, Bernadita, Alfonso, Lita, Pinsoy, Pedro, Charina, Patricia, Beto, Alan, Lisa, Melanie, Cherry, Lamberto, Bobby Descentos, Perla, Porit, Nanding, Franklin, Rudy, Eduardo, Isang, Delian, Enisto, Henry Masnonoy, Anjan, Severino, Tadwes, John, Jerome, Julieta, Jingle, Antonio, Felipe, Pinky, Pascual, Jacob, Lemel, Jack, Ernest, Simplicio, Lorenzo, Mahal, Regina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carlan, Mark, Pan, Andre, Felicita, Laika, Hannah, Lilian, Ivan, Rolando, Yuyun, Rufino, Juan, Rodi, Eduardo, Inkenos, Lando, Peter, Nonoy, Malo, Naomi, Yayor, Eduardo, Albert, Paris, Rai, Vicoy, and also spread offered by Kwan family. For us all, Wilfredo Go, Go Haxo, Merna Go, Avelina Go, Arnolfo Go, Laria Nabaha, Cynthia Gonzalez, Vicente Rosario Shout, Tan Hokshaw, Lojo Eng, Lodono, Tan Kempo, Shang Shao Eng, Martin Go, Emily Go, Stir Sargusanani, Vida Espelita, Luisa Tan, Secretary Sayang, Alvin Oy, Edward Lim, Fernando Suarez, Pascual, Maria Amado, Melvin Amado, Ima Amado, Manuel Mabatid Hu, Shantio, Dodong Chison, Henry T. Watkins, Renya T. Benji Magpay, Ellen Bernan, also Regulatory, offered Vespelita family. For Solarira, Rafael, Jack, Sergio, Tini, Caro, Cynthia, Marilyn, Douglas, Darlene, Ninita, Delda, Clarita, Miguel, Senior, Miguel Jr., Ana Francisca, Eufemia, Dominador, Maximo, Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Medina, Lini, Jan, Robert Santos, Victoria Susto, Ambis, Ricardo, Danilo, Tito, Sway, Permin, Ruth, Lolita, Camel, Angel, and also Secretary, offered by MH and GM. Mangkot. Pag-ampo alang sa proseso kanasasyon sa lagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magagahom kanunay nga buhing Dios ang imong grasya ang gugma alang kanimo, mo ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi dias pag-alagad kanimo, isip pare ug obispo. Usa ka kinabuhis pagdumini sa kagalingon, makanunayon sa pag-ampo magyatagon sa gugma alang sa kabus, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas magatag sa tanan ug makananayong paligingnan ug makita sa simbahan nga ngay sa ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsan kaming nangaliyo po kanimong imong itugot kanamo kini among gipangayo. Ibungat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Yesu Kristo, amang Ginoo mga anak, nabuhi gariban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Umahan mo na kasalangit, pagday galing ngalan, moabot ka na may manggingarian, matuman yung pagbuot ni sayota may ngang sa langit. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Dios na kanimo, bulahan ka sumabay nga tanan balan ang bungas tiyan mga sa Jesus. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priests. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry in the work of Christ in a world which needs them so much.
be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. pray for us. Manindog, pagampo sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Inamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mabaing tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Matuman, aniyang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaing tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Unipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mababaing tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, santos nginan sa Dios. Para mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo. Magampo kita, ang grasya mo nangabuyo kami, Ginoo. Ibubo sa amo mga kasing-kasing, aron nga kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, padalaon ka ngadto sa mamayaong pagkabanhaw. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Maya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Tantanan, Amen. maya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Please take your seat for a moment. Muduhul ako sa altar sa Diyos, kalipay sa akong kabatanon, sa kuldas o awit ang akong Diyos, mga
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Maanam sab Kay kanimo. sunan hinlusulan ta ang atong mga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad, ining sakripisyo ang santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron sa pagpanghangyo alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios ang makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala. Daduon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan. Amen. Magampo kita. O Ginoo kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga gasa sa pagtuo, paglaom o paghigugma, ug himuha kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay nag-inusara sila sa kamingawan nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa Basan ug sa Galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo sama sa imong gihimo sa diyang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan, ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob. Sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ang imong yuta, giuli mo ang kaway ni ako. Ipasaylo ang kalapasan sa imong lungsod, itamunan mo ang tanan nilang mga sala. Ibawi mo ang tanan mong kapungot, isipog mo ang imong naglaab nga kasukot. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy.
imong kaluoy. Dili ba Ginoo, hatagan mo kami og kinabuhi. Ug dili ba unya magsadya ang imong lungsodiha kalimo. Ipakita ka namo Ginoo ang imong kaluoy. Ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakitaan kami sa imong kaluoy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kay Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon Himayaon ikaw ikaw, o Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tawo didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Ug si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon? Unya gitudlo ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug siya miingon tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug akong maigsuon. Kay ang nagbuhat sa gitudlo o gisugo sa akong amahan sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Sa matag apil nato sa mga kalihukan sa pagtuo, labi na ang santos nga misa ug ang mga sakramento, miapil kita og buhat ug mga kasaulugan sa mga suod nga mga tawo, bisan dili kita kaila sa atong pangalan, pero ang ato ang pagtuo ug ang espiritu pariha miila nga maayo ng tawhana, maayo ng tawhana, maayo ng tawhana. Kung miingon gani ko, di ko ani kay kawataning tawhana, di ko ani kay paduol kay snatcher siguro ni posible gid kaayang mahitabo kana tungod kay giputol man ako ang talikala or band sa atong pagka konektado sa gamahanan. Gamahan nga nagtan-aw ug nagbantay sa tanan nga miangkon ug misalig kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo ug gitudlo nga miingon siya, ako anaa gayud sa tilawala ninyo. Kung usa o duha o tulo nga nagkapundok sa akong ngalan, anaa ako taliwala ninyo. Ug sa higayon nga miingon ako, o Dios nga gamahanan, wa ko kaila ining tawhana, pero nagkauban kami dinhi sa pagsimba kanimo, bantay ako nga magpabilin kong igsuon kaniya. Kay gusto ako nga motuman sa imong gisulti nga mosalig kanimo ug motratar sa isikatawo nga ako gayud nga igsuon sa pagtuo ug labi na igsuon sa mga buhat nga maayo.
Kay hagiyon ako nagduda nimo, nga kawatan ka, snatcher ka, lisod ka sa simbahan, gikawatan ko sa una, dinhi sa simbahan mo nang di ko mo kumpiyansa, ningsud na sa akong una-una, ang dili una-una sa Dios Amahan, ug nisupak nako, ug nisud na kanako ang kahadlok, ang pagduda, ug ang pagkasigurista, naputol na ang talikala o band sa atong pagkapamilya. Akong giablihan. Tinuod na kawatan sa simbahan, musulod. Buta na CCTV. Niya hoping nga kaning maong kawatan, matakdan siya sa kamaayo sa mga kauban. Matudluan siya sa sakto nga pagkinabuhi sulod sa pamilya nga malinawon ug mangigsuon. Ug hoping gamanan man ang Dios Amahan, kamana hoping nga miingon siya pagkamaayo ba sa mga tao dinhi sa parokya sa Mabulo? Maikog naman kong mga wat. Maikog na kong mga snatch. Pagkamaayo ba nila? Pero kung ang mga parokya sa Mabulo walay tinagdanay sa usag-usa, way pakiilamay sa marag tuara sa SM o sa mall o sa merkado, posible kayod. Posible kayod kay giablihan na nimo o giputol nimo. Ya nakita na nako dinhi sa Mabulo, nga naagay mga tao nga mutagad gid pag-ayo. Mutagad gid sila. Wago na sila kaila, pero matinagdanon. Matakdan unta ang dili matinagdanon. Gadunay planong dautan. Kay gamiton man ta, gamiton man ko sa amahan sa pagpadayag sa iyang kaayo dinhi sa kalibutan. Dili mahitabo ang milagro, ang dako nga maayo diha sa imong pamilya kung dili ka mutugot nga gamiton kaniya. Gamiton ka niya. Dili mahitabo ang panagsuod sa imong pamilya kung ikaw muhunong sa imong pangandoy nga magkasuod diha sa pamilya. Ug mingon ka, o Dios Amahan, mahitabo unta ang panagsuod sa among pamilya. Meaning inyong pamilya sa inyo ba? Pinaagi ka nako, gamita ko. Pero maingon ko, mahitabo unta na Ginoo, pero sila lang wa ko'y labot. Unsa man kang klase sa tao, langitnon or yawanon? Yawanon. Yawanon. Or Ginoo, musimba ko, pero di ko anang tawhana. Kay basig, unsa, yawanon, nakasud ang yawa, pinaagi ka nako. Ug manganak ang yawa, pinaagi ka nako. Mahimong duha, mahimong tulo, mahimong upat. Ug ang simbahan, nahimo na lang sa ngalan. Daghan ng mobiya, tungod kay maayo naman ako sa pagsulti ug ipaabot ang akong paglakaw pinaagi sa akong mga buhat gikan sa akong gisulti. So Lord, make me an instrument of your peace and let it begin with me. Let peace reign in our family and let it begin with me. Because we are your family and I chose to be a member of that family, of your family. So kalinaw, kalambuan, sugod sa atong puloy-anan, at ayon diri sa simbahan, or diri sa simbahan, padung dito sa imuhang puloy-anan. So sabi ingon ni Jesus, ang naminaw, ang nagtuman sa mga gisulti sa akong amahan, ako gayud nga pamilya. Umingon ko, Ginoong Jesus, pagkaswerte ka nako nga nahimo akong membro sa imong pamilya. Kay ang akong mama, miingon gyud akong papa, ini kamatay nako dong, ini kamatay namo, ibilin ka namo sa pamilya sa Dios.
Nya mag-abot ta. Mag-abot ta diyo, dong. Sa balay, sa amahin. Kay adto kitang tanan. Pagkanindot. Kinsay unang mamatay nato. Paghisgot na po kamatayon. Labi na kitang mga tiguang nga mga masakito na. O mga batanon nga biktimahunon. Kinsay unang mamatay? Because death is just around like a shadow. O kining tanan mga pagpasakop sa pamilya sa Dios, pag-atubang kini ninang maong kaaway. Kinsay unang mamatay? Kinsay unang mamatay kanato? Ang tiguang ba? O ang batanon ba? No. Matino gini kung bakak ba ning iyang isulti nga ang pamilya sa Dios magtinabangay. Tinuod doon na tayo pamilya. Unsay kalainan sa pamilya nako, human family ug ang spiritual or heavenly Father's family. Ang kalainan mao kini mupatigbabaw ang pagtinabangay bisag dili ko nimo tabangan. Kay siyara ang amahan ang muuli sa akong nagasto para nimo. Sumigsuon, tawag igsuon, bisag wa ko kaila nimo, wa ka kaila ka nako. Kaila lang ka nagsinina kog ingon ani. Igsuon tungod kayod sa tong pagkauban ining pagsimba sa Dios Amahan pinaagi ni Jesucristo. Unda makahatag kini og kausaban sa kalinaw o pagsinabtanay sa imuhang panimalay. O kung di na gani madaas imong panimalay, niyon ka, di naman gyud ko kadaas ang panimalay, aduna kitay pundok nga mulahutay ang simbahan sa Dios. Manindog palihog. Dunay mga tao nga nalipay sa pulong sa Dios. Doon na usay mga nagreklamo o nagbagutbot. Pero isalig sila sa Dios. Budangop kita sa Dios nga unta ang pamilya nga tinuod masinati ta dinhi sa yuta. Sa matag pangamuyo miingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan mamahimong tinuod nga pamilya nga nagmaunungon sa kabubuton sa amahan ug sa pagpanudlo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili unta mo pakanaog og mga balaod ug magbugnag mga programa nga sukwahi sa pagtulunan sa Dios ug sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan mamahimong matuod nga managsuon pinaagi sa ilang gugma alang sa usag-usa sumala sang gimbutan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga magpakabana kita alang kanila nga nag-antos sa mabalatian sa ingon mapagaan ang ilang gipas-an ug matabangan aron mapadayon silang musalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Amahan, panalangini kami. nga ang mga matuhuon nga mihalina makadangat sa ilang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Panalangini Amahan, kaming mga anak nga ania pa sa kalibutan, hatagi kami kusog sa pagtahod sa usag-usa alang sa among pagtahod o pag-ila kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa tanang kalibutan, kanigang simong pagkamagihadago, dalawa na pangalan, kanimong kiningman, kapagsimulan naman sa mga tao, panimong kiningkalan, na talagang dahil ang Diyos ang sa Masalay po ang tanong sa tanang kalibutan, kanigang simong pagkamagihadago, dalawa na pangalan, kanimong kiningman sa iyo, pinamaan sa kamusuhan,
Igsuunan pagampo kamo aron kining halad atong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, ikaw gayud ang naghatag kanamo sa among kinabuhi. Kung kuhaon mo ang among kinabuhi, dili kami makaingon og dili. Kining among sakripisyo, dawata, maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imuhang dungog ug kadahimaya, magdala unta sa dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matano. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi si mo anak sa Jesucristo among Ginoo. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhining kalibutan dili lang kay giatiman mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesukristo maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga maabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuan, puno ang langit ug lupa sa imo ibahay. Hosana, Hosana sa pagligtas. Santos gid ikaw o Ginoo ang tugunan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kidalang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa kay kini maong akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha sa Jesus sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, dagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo ming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga may tuo kanimo lukob sa tibok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, Jose among obispo, tanang obispo ug kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi usab ang among mga kaubang patay na nga sila imong pasayloon ug mabanhaw sila ganha sa kalinaw ug kalipay nga walay katapusan diha sa imong langitnong panimalay. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong ug kaluy kaming tanan. Himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos
nga nagtuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila mo kang daykon o kimayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom gamahin, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog o kimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga pasayloon ang atong mga nabuhat nga kasalanan ug dadon kita niya nga makapasaylo sa mga kauban nga nakabuhat kanatog kasalanan. Amahan namo nga aka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, babot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunuan luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo ming luwason sa tanang dautan. Hatagi mi sa kalinaw nining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamo kog kagubot, samtang kami malaumong nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga kasalanan, kundi ang pagsalig sa imong matuuhon nga katawhan, ang simbahan. Og sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Maanaaw sa ipakita ang timaan sa pag-inig suunay. Peace. panagdait manaa kaninyo. Peace. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang gamhanan nga nagpaubos. Siya ang anak sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ug siya ang ulo sa pamilya sa Dios Amahan dinhi sa kalibutan, ang simbahan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan pamulong lamang o mamaayo ako.
Ania nagtuktok ako sa pultahan, nag-ingon ang Ginoong Hesus, kung kinsay mamati sa akong tingog, ug moabli sa pultahan, mudayon ako diha kaniya, makigsalo kaniya, ug siya makigsalo kanako. Magampo kita. O Dios, among amahan maluluyon, gamhanan ug nagatiman sa tanang katawhan. Kining mga misteryo maghatag unta kanamo sa bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamo sa bag-ong kinabuhi, diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kanidiyo. Mana usab. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo sa Santos nga Misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful hearts. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.